XFM Express Balita. Express Balita. Gipangunahan ni impasugong Mayor May Okinlay kagahapong adlaw Hunyo 3, 2026 aga payout educational assistance alang sa mga college graduating nga students. Sumala pa ni Mayor Okinlay nga malipayon siya isip inahan sa mga lungsod nga makita niini ang mga college graduating students nga kadawat sa ilang educational assistance. Dugang pa niini nga ang maong ayuda dili kini ilaha kundi ilang lang kining gibalik sa katawhan tungod ang kwarta para sa katawhan pinaagi sa mga programa aron makatabang sa edukasyon o kaugmaon sa mga kabataan. Ang maong inisyatibong gihimo ni Mayor Okinlay nagpakita lamang kini nga seryoso ang gobyerno sa pagtabang sa mga estudyante alang sa pagkabot silang tagatag sa kapangandoy. Mga katropa, hilig kabag kape pandididan kasi mong doktor nga mga pi ayaw kabalak ka mga pi sa Santon Plus Coffee Mix dunet kini suyabin mangustid o malunggay alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako si katropang Jonathan Lee Soriano, XFM News. XFM Report. Balitang dukan, balitang santo.